So mao na po day no. Ikaduha na sang hugna day oh. Ang hangad-hangad nas man ng slubi. So ato nang sak on. Tay hagdan diri day o taas kay day. So atong hagdanan. Di man kagwanta daghan kay bulig day oh. Do grabe ka day. Bongga ka day. Di ko tangan naghagdan day no. Alagi unsam na nimo pagbutang oy. Ha? Ay wala ka nang makuha na siya. Aksyo kabala ka day. So dihang dapita day day kay ikatkat na ko day. Oh, yang sa gibuhat ni man nang giuyop-uyop pa niyang hagdan kay iyang gipanigurado og di siya matikwang ba. Na nagdapa kitag sundang diha mga inday no. Kay naa siya hakhak day pero way klaro day ganahan ko day nga ato ang i-sure ang hakhak. Dihang dapita day kay naay kanang kuan naay hakhak siya pero naay daghang anay. So mao na nga oh na nanguan si man na nga tikang nas man nang dihang dapita day oh. La kumbati mga unggoy. Oh, so good na tagtikang-tikang day bila-bila na taday. Oh, kani laging unggoyon taday nya ang usa po diha sa ubos day kay aksyo kabalaka day. Sige ingon pangupot. Pangupot. Mailahan bitaw na day kay mubutog gid siguro na day. Hinuon di man ni kayo taas. Pero sa tinuod lang day wala jud ko nahadlok day wa ko na aksyo kabalaka day. Tan-aw ko sa ubos duol ra man kay siya day. Nakasaka na gugog lubi nga taas-taas pa ana day. Maglabyog-labyog lagi. Sus, mao toy pinaka kuan nya sama ana perting hangina go with the flow gyud sa hangin day. Nya diha day kay hapit na kita naabot. Nya diha mga inday no kay dili ra jud ta mabalaka day. Pero ang kanang hakak day kay layo man siya day. Uy, bila jud kay ismanang day. Oh, tan-awa day. Grabe ang bulig day. Grabe kaayo siya kanang hatag ug kanang iyahang bunga day. Diha dapita day uwan na day. Grabe gihangin na jud maayo day pero wa jud koy aksyon ko kabalaka day kay kani laging hangul og lubi day. Di ka gwanta sige hangad. So sige na ta diha kanang kuan day. Sige na tagkuyop das lubi day. Nya diha day no kay gihuros na kita sa hangin day kusog kay day pero baliwara jud nako day kang ako day. Focus ra ko sa lubi. So tanawa day nakakuha na ko day so tagak na sad giusa-usaran na nako day kay gilungis ra man na nako day wa man ko nagdaog kanang sundang kay pertinang kanang kuana sabal na kayo. So mao na siya day giusa-usaran na nako grabe tikang samanang murag gyud kanang tarsier. So dinha no kay nakatagak na tabi sa gihuros ta og hangin dinha. Wa lang gihapon ta nagpatarog. Oh hala mga besh. Katkat pa more. Unggoy pa more. Naunsa naman niyo oh. Pero kana siya bay kay dili kay na siya taas nga lubi. Sakto ra gyud siya. Ang tapad ana may medyo taas-taas pero wa pa ko kasulay. So okay ra jud kayo pero kung taas na ginakaayo bay murag di na jud na kumakaya siguro bay oy. Pero makaya pa man day nako sa akong tuhod. Kaya pa sa akong panuhod guys. Ang mukatkat og lubi. For the first time successful. Kay pag last day ni try ko pero ni atras ko kay ambot og ngano. Murag kulang ko sa kanang kuan. Pero karon murag sakto na gyud aw. Kay kani laging kakanunon tag lubi. Daghan kay bulig. So mao na nga gikatkat gidayon. So karon kay nakakatkat naman ta aw maana na tani kinatkatay mga quiz. Napay duha ka bulig nagsunod ay. Oh, di na ta manguan, di na ta manugo kita na munay katkat. Oh, di ba? Pag pogi pa more og katkat. Munay giingon onggoyon pa more. Onggoyon pa more. Nawa kong naong. Bahalag magkakuan. Basta makakaon ng lubi. Makaya ra jud. Salamat. Nawa. Basta unggoyon. Kung gawas mo naong eh. Oh, gihurot gina niya diha day. Okay. Oh, see? So mao na to day. Nanaog na inyong unggoy. Successful di ay ang ato ang pagkatkat for today's video. Naong pa ni. Hangol maglubi. Nawa guys. See? Nakuha jud ang usa ka bulig. Salamat. Salamat lubi. So mara to for today's video. Sige, bye.